Giklaro sa Department of Public Works and Highways kung DPWH-7 nga way bisan unsa nga ghost project diri sa Rehiyon 7. Matud ni Engineer Danilo Villa Jr., ang direktor sa DPWH-7, kini base na usab sa resulta sa gihimo nila nga pagsusi sa validation and audit composite team sa maong buhatan. Gidugay usab ni Villa na dunay moabot sa kapin 600 ka mga proyekto ang naklasify nila nga naglakip kini sa mga drainage, box culvert, revetment protection diri sa Rehiyon 7. Lakip na nini ang Negros Island Region sukad nitong 2022 hangtod sa kasamtangan nga tuig. Gitataw usab sa direktor nga sukway kini sa moabot 414 ka mga proyekto sa flood control project dinhi sa Subo nga nahidangat diha sa portal sa presidente. Kung kinahanglan nga sa nitabong inquiry sa Senate Blue Ribbon Committee nitong nakalabing adlaw, gimanduan ni DPWH Secretary Manuel Bunuan ang pagpada og audit team sa mga rehiyon nga gilakip sa listahan sa gingon nga mga questionable nga ginaghanon sa mga flood control project. Dinalakip na nini ang Region 7. Dugang usab ni Villa nga subay sa resulta sa report sa audit team, dili apektado ang rehiyon sa gingong gundi-gundi o ghost project nga gitawag sa presidente. Report gikan sa DPWH-7. Kini sa Aero Clinton Taco sa 93.9 IFM. Di ka bugas sa makatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.